Igsoon ko diha ni Kristo samtang nagpaabot ta sa oras. Doon ako ipaambit kaninyo mahitungod sa doktrina sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, mahitungod niining mga larawan sa mga santos. Kay dagan sa atong mga kaigsunan nga mga dili Katoliko nga wala sila kasabot nganong kitang mga Katoliko dunay mga larawan sa mga santos. Kay matud pa nila mga kaigsunan, gibawal sa Dios ang paghimo og mga rebulto. Kay naamang gud sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 3 ngadto sa 4 nga nag-ingon ang Ginoo, ako ang Dios ug wala nay lain. Ayaw mo pagsimba og laing Dios gawas kanako. Dili kamo magbuhat bisan unsang larawan nga inyong pagasimbahon, kay ako ang Dios nga abubuan. Mao kini sagaran nga madungog nato sa atong mga higala nga mga dili Katoliko nga mao ni ilang kutloon nga kita kunong mga Katoliko, kita kunoy nakasupak sa unang sugo sa Ginoo nga dili magbaton og laing Dios, dili magbuhat og mga larawan. Unya unsa may atong ikatubagan ni mga kaigsunan kay mao magyunisagaran nilang gamiton, no? Ang atong tubag mga kahigalaag mga kaigsunan kung magtuon kita sa balaang kasulatan, no? Duha ka klase ang larawan, no? Kay kini ding larawan mga kaigsunan nabahin ni siya sa duha ka klase. Una, kining larawan sa mga Diyos-Diyos o larawan sa mga santos. O kining larawan sa mga Diyos-Diyos mao to'y gibawal sa Ginoo o mao nay mabasa nato sa bersikulo nga ilang gigamit ang Exodo kapitulo 20 bersikulo 1 ngadto sa 5 nga nag-ingon ang Ginoo, ayaw mo pagbaton og laing Dios gawas kanako, ayaw kamo paghimo og larawan. Unsa to nga larawan? Larawan sa mga Diyos-Diyos. Unya naghimo bang mga Katoliko og larawan sa mga Diyos-Diyos? Wala. Kaya naa sa tong simbahan larawan sa mga santos. Sama nilang Santa Maria, larawan ni San Pedro, San Pablo. So dili na mga Dios-Dios kay nga naman kay ang gibawal sa Ginoo larawan sa mga Diyos-Diyos. Unya kining mga Dios-Dios mga kaigsunan, doon naman ni mga pangalan. Doon na ni mga pangalan. Naa sa unang hari kapitulo 11 bersikulo 33. Ginganlan ang mga Diyos-Diyos. Diyos nga si Baal, Dagon, Milkom, Astarte, ginganlan. Mao din ang mga ngalan sa mga Diyos-Diyos nga gibawal sa Ginoo. Silang Dagon, Baal, ug mao na mga kaigsunan. Dugay na ko mga kaigsunan nagsimba sa tuang Katoliko kasimbahan. Wa gyud ko kakita nga ang Katoliko dunay larawan nga Dagon, larawan nga Baal. Usa man din sa tong simbahan, larawan ni Santa Maria. Unya, kay ang gibawal sa Ginoo larawan man sa mga Diyos-Diyos sa manilang Baal. Wa na buhatas Katoliko. Kay ngano man, kay nasayod man ta nga gibawal sa Ginoo. Pero doon ay larawan na gitugot sa Ginoo na wa basaha sa itong mga higala nga mga dili Katoliko. Kaya ang ilang gibasa, katuro mang gibawal. Ang gatong wa ibawal, ila bang gibasa? Wala. Asa mabasa? Atong basahon na. Nga doon na day larawan, nga gitugot ang na day larawan. Nga wala ibawal sa Ginoo, gitugot sa Ginoo, gani kay siya mo yung nagsugo. O niya, kung siya yung magsugo, iya din ang ibawal. Atong basahon, Exodo 20. Ay Exodo 25, 18-22. Nga ang Ginoo nagpasugo nga to kang Moises, paghimo og duha ka larawan sa anghel. Oh, ang Ginoo nagpahimo og duha ka larawan sa anghel? O ya kung tanan pang larawan, gibawal, nganong nagpahimo pa man Ginoo duha ka larawan sa kilubit? Mo na nga kung magtuon tas Biblia, dili na to haruson nga murag kamunggay nga pagkapasala na tong larawan, bawal dayon, gidili dayon. Sayop man na. Kay balikon ko dili tanan larawan gibawal sa Ginoo. Kay ang Ginoo nagpahimo man siya larawan sa mga balaan. Karon kung moingon ta tanang larawan gibawal sa Ginoo, nganong nagpahimo pa man Ginoo og larawan sa mga santos? Kay kaning larawan sa kirubin, larawan man ni sa santos. Kay kanang kirubin anghel man na, balaan man na. Niya kung ang Ginoo nagdili pagbuhat og larawan bisan unsa, nganong nagpahimo man siya og larawan? So masabot na to nga dili tanan larawan gibawal sa Ginoo. Yang ano wa manibasaha sa itong mga higala ng mga dili Katoliko.
nga naa man nila larawan nga gitugot ang Ginoo. Unya ang templo sa Ginoo napuno sa mga larawan. Nya gibasa ba na sa itong mga higala? Wala. Ezekiel kapitulo 41 17:22 nga ang templo sa Ginoo, templo gyud sa Ginoo, gipangkulitan og mga larawan. Gikan sa sawog hangtod ngadto tumoy. Bungbong hangtod ngadto sa sulod sa templo napuno sa mga kinulit nga larawan. So, klaro og tataw nga ang templo sa Ginoo dunay mga kinulit nga mga larawan. Nya kadtong mga larawan nga gipangkulit dito sa templo. Gipangbawal ito? Gipangdili dito? Wala. So, mao na mga kigsunan ug mga kigalaan. Kining duha ka bersikulo masabta na to nga diha sa Biblia dili tanang larawan gibawal sa Ginoo. Daghang salamat. Umayong hapon kanatong tanan ug maayong gabi. God bless. Oh, but Rob. Oh. Hello? Hello, Jerome. Okay, standby na mi. Tambay ba? Ako na rin mati. Oh. Intro ko. Salamat, Rob. Salamat ba? Ah. Intro sa siya. Hapit na gyud magsugod niya paambuta nga musud ta sa DYHP. Niya atong tema karon nga pagkalatugian nila ni Brother Soap ang tema nga uluhan nalinis na ang mga pagpugaw nga pagkaon sama sa baboy limpyo na ug uban pa pinagi sa Biblia. Affirmative side si Brother Soap Fernandez, unya atong negative side si Brother Glenn Turinya. Maigsoon mo yung gabi niyata sa atong tulumanon ng atong pahayagan sa kamaturan RMN Tatak Cebu DYHP. Unya atong gidapit ng atong mga igsoon sa pagpaminaw ning mga sukli ay sa mga pagtulunan may tungod sa pagkaon. Mao ni atong team pagaron. Unya sa dili pa ato din pasalamat sa atong buutan maligdong o very fair and very intelligent commentator, radio commentator o sa TV nga mao si Atty. Rafael Fernandez Panyo. Atong pasalamat sa management o sa DYHP in general nga nagtugot ka nato ning usa ka taknang tulumanon. Ang Dios magapanalangin sa DYHP. Unya ato sa dayon pasalamat mga talisaynon, mapasalamatan kayo sa pagdumala o pag-alagad ni Mayor Samsam Gulyas sa kabatanon nga mayor o kauban niya si Madam Honorable Ria Gulyas, Congresswoman sa 1st District. Nagtambayayo nga duha pagtabang sa nagalalayang pagginahanglan sa itong mga igsuon o usap sa council. Pinaguluhan ni Butan maligdong nga Vice Mayor Choi Fernandez Asnar nga kanunay paluyo sa mga buluhaton ng mga pagpanday resolusyon o
mga ordinances pagtabang sa mga proyekto sa mayor. Unya uban kanila ang council naguluhan sa sa atong vice mayor. Ya mga councilors di Golgolias, Maning Cabriana, Rudy Cabiga sa kuning pagumangkon. Unya si Caballero o si Ferdinand Rabaya, si Gail Restauro, si Atty. Rufil, Atty. Rocky Bass, o si Lito Bacautos, o si P. Ilanan, o si Josefina Conchal ABC, o si Dexter Daan. So kini ang hugpong sa tinapangay nga nakahatag og dali nga pagpadangat sa mga importante minungdanon kayong mga proyekto nga mabot ngadto sa mga kabaranggayan, 22 barangays. Unya tungod niya na nadawat sa mayor ang mga award sama sa dakong award niya mao ang Asian Pacific Luminar Award ng Pacific countries tanaw sad sa nabuhat sa mayor, nakadawat siya Asian Pacific Luminar Awards. Unya nadawat sa niya ang Seal of Good Governance, isa sa taas ng mga awards sa national government ngadto sa LGU tungod sa mga proyekto pagtabang sa mga kabus, mga kabataan nga dunay national school, way bayad ang mga kabataan, way tuition fee hangtod mahuman ang ilang kurso, ug ang hospital sa City Hospital, Talisay City, nga nagtanyag o free, way bayad nga doktor, wa sa bayad nga tambal, mao na nga malipayon kayo ang mga katawhan sa Talisay nga makabus, nga magkatagkamtam sa pagtamod o pag-amuma kanila sa aksyon agad sa mayor kung doon mga resita gawain tayo kapalit ang mga ginikanan sa tambal sa bata o sa bana o sa asawa ba, doon ay aksyon agad nga proyekto nga may mapalit sa mga resita para sa mga kaigsunan na itong kabus. Mara nga malipayon kayang mga taga-Talisay sa management sa atong Mayor Samsam Culyas, siya makauban. Unya, magsugot ta kay nagtanaw naman si Carlo Badina sa time, kay magsugot na ta sa atong tema. Ang ato na yung tema nga pag-asgutan mga igsoon may tungod sa excuse me, kay doon na pa tayo mga pasyunan ini, labi na sa roles atong ihatag ni Brad Aling Bacalso, nga atong organizer sa maong kalihukan niya si Brad Aling Bacalso. Daghang salamat Brother Sok sa dili pata magsugod sa atong enkwentro karong gabiona. Ang tema nga ilang pagdebatihan, nalinis na ang mga hugaw nga kalanon sumala o sama sa baboy, limpyo na o uban pa sumala sa Biblia. Mao ni ang affirmative ani si FD Cebu, National Advisor sa Catholic Faith Defenders of the Philippines, Brother Sok Fernandez, o ang negative side si Brother Glenn Turinia, usa ka magwalis tinuang Jerusalem, the Church of God. Unya sa dili pagin nato ato sa pasalamatan atong mayor sa Cebu City, Michael Rama, nga nihatag og tugot sa atong binyo nga gihimo nato karong gabiona. Labi na sa atong station manager Attorney Ropel Fernandez Banyok. O atong moderator nga may mohatag sa rules and regulation, aniya karon usa sa mga banggitang komentarista sa radyo, siya si Brother Danny Cuptas, o atong timekeeper si Brother Carlo Badinas. O ato ihatag si Brother Danny Cuptas. Salamat kay Brother Aling Bacalsog sa Torigloor Angkor, nga mga Brother Soprandes sa Payagas Kapturan diriya sa DYHP Cebu. Salamat po sa management sa DYHP, labi na ni Atty. Rufil Banyok, mga itong station manager ning maong istasyon. Pwede atong pasalamatan si Giancarlo Badinas, mo atong moderator, si Dennis Abarquez, usa ka CFD, Michael Caboy Nilas, usa kayo po ka CFD, si Brother Alboro, Fred Alboro, o niya si Julius Kapatulan, o so na itong amigo si Brad Gabriel Sinisa, o si Tibok Mamili. Ako nang gituobin nga ito ni Basok. O niya, salamat po ta sa tanan nga naminaw karon sa atong programa kini Payagas Kapatulan Lokal sa Plaza Iglesia, mga patakaran sa mga debatidor. Una, focus sa lang sa tema.
dili mag-isgot og laing topic. Ikaduha, walay personal attack para dili magaway. Kung dunay objection, i-address moderator, tagaan na to respeto. Ikapat, kung ang pangutana categorical question, ang tubag yes or no, kini tubagon. O niya 30 segundos iyang premise, o niya dayon sunod pangutana. So 30 o 30 usa ka minuto lang ang kini iyang gamiton alang sa pangutana sa iyang gipangutana. Ikanom, ang tubag sunod lang sa usap ka minuto. Dili mula pa sa usa ka minuto, kundi sunod lamang sa usa ka minuto. Ikapito, kinahanglan dili magyaga-yaga. Kani ba mga debater magyaga-yaga? Kay formal debate na atong gibuhat. Sa rebuttal, focus lang gyapon sa topic ug walay personal nga pagpangatake sa matag habig. Ikasiyam, dili musapaw samtang nagtubag pa ang gipangutana. Mao kini ang mga patakaran sa debate, nini display sa karon ang ato nga pasugdan, ang ilang topic mao kini pamatud-an ni Brensok ang tanang mga mahugaw pagkaon kaniadto karon gitugot na sa Dios. Ang affirmative nini mopabarog og 8 minutos sa laing bahin, i-cross-examine siya sa 5 minutos sa negative side o niya mobawas po ang negative side mo pa deny sa affirmative o pangutanon siya 5 minutos sa affirmative cross-examine ngadto sa negative side. Yato nang ihatag ngadto sa affirmative ang 8 minutos alang siya pamatuod nga ang tanang mahugaw nga pagkaon karon gitugot na si Ginoo sama sa mga baboy o siya rin pamatuod na. Salamat ka Dan Kugtas, atong moderator. Mga inigugma kong iso, may nung ganon kayo ang maong pima kay di ba mabuhi o di ta makakaon. Doon ay mga balaod sa pagkaon. O mao na nga karong gabi na ato ning taltagon aron nga masabtan nato unsay ipasabot ko sa affirmative. Ako may mo pamatuod. Nga makalanon nga giisip nga hugaw kaniadto sa panahon sa balaod ni Moises, dilinisan na. Gihinluan na sa tong Ginoo. Diya sa Leviticus 11:1-20 na mga talaan sa pagkaon nga sa balaod ni Moises dili pagkaon. Mga langgam nga manunukop, mga isda nga way hingbis, way kapay, niya sa mga mananap nga upat ang tiil, dili buwa ko kuko wa magpangusap. Pinumbaboy buwa ko kuko upan wa magpangusap. Hugaw ni para kaninyo. Leviticus 11:7. Niya nasa tayo mabasa sa daang tugon na sa Isaiah 66 versikulo 17 nga mga Hudiyo nga nagpansay sa daang tugon nagingon nga nagputli silang kugalingon ug nangaon o unod sa baboy nga giisip nga hugaw ya dunay ginganlan nato kining mga pagpanagsumpaki ay so nahuna kay nagputli silang kugalingon pero gikaon ang hugaw nga pagkaon matod pa sa Isaiah 66:17. Musa maigsuon ko sa panahon ni Kristo dunay usa ka hinabo nga ang mga apostoles wa mo himo sa inganlan o Kristo. Og mingon ang atong Ginoong Kristo wa day mo masayod nga nahimo ng malinis ang tanang makaon. Ang tanan nga mahugaw nga pagkaon gilinisan na nako matud pa ni Kristo. Siya nagsulti, kinsa man ning nagsulti? Si Kristo anak sa Dios ug mismo Dios dili mamaka. Umingon si Jesus ang makahugaw sa tao dili ang pagkaon kay nisba ba padung sa tiyan ilabay sa hilit. Ang makahugaw sa tao mao ang gikas sa sulod kasing-kasing. Ang mangilan nga mga pulong, pagpatay, pagpanapaw, mga buhat nga dautan, batok sisig tao, kini mo'y magkahugaw sa tao. Kay mo ni paglapas sa sugo, dili ang pagkaon. Klaro nang isulti sa itong Ginoo. Dili ang pagkaon mo'y magkahugaw kay gilinisan na niya. O kinsa man ang naglinis? Ang Diyos. Kinsa man itong balaon nga gidili ang pipila ka mga matang sa mga buhi nga pagkaon nga giisip nga hugaw, balaod ni Moises. So labaw ang balaod ni Jesus kaysa balaod ni Moises. Kay balaod ni Jesus makaluwas, ang balaod ni Moises dili makaluwas. Sumala sa Buhat 13:39. Ang mugula gikas tao, ang mga mahugaw nga buhat mo'y makahugaw sa tao. Unya, samtang si San Pedro dito sa atop sa balay nga flat, gigutom siya. Kay ting paniudto na. O gitunton ng usa ka dakong hapol
nga ibabaw sa habol dito tanang mga mananak nga upat nga tiil. Nya kanang baboy ka upat man tiil apil na dito. Og mingon ang tingog Pedro ihaw kaon ining mga gituntun. Si Pedro mitubag, Ginoo, wa kay butang nga hugaw og bastos nga misud sa akong baba. Ang tingog gikan sa langit mingon ayaw ngandig hugaw og bastos ang humana limpihi sa Dios. Kay diyan naman ni sa buhat sa mga apostoles. Sa San Marcos, nadungog naman ninyo ang gisulti ni Kristong wa nay hugaw nga pagkaon. Kung doon ay hugaw, dili ang pagkaon, kung dili ang gikas sa atong kasing-kasing nga mga buhat nga dawta. Ayaw nga hugaw bastos ang humana limpihi sa Dios, humana hinlui sa Dios. Matud pa sa tingog, ayaw tawag bastos ang humana limpihi sa Dios. Unya, sa sinulat ni San Pablo nga sa Roma, Uluhan 14, Tudling 14. Mingon si San Pablo, tungod ni Kristo, wa nay bisan unsa nga mahugaw nga pagkaon siyang kugalingon. Kung doon ay tao nga mag-isip nga hugaw ka na, dili ang pagkaon mo'y hugaw, kung dili ang una-una niya ng tawanan mo'y hugaw. Mauna ang gisulti sa itong magagahong nga Diyos o gisulti po sa itong inilang nga apostol nga mo si San Pablo. O yung suko, kay suko ganito manon gina. Dili kay palabyon lang. 1 Corinto 10:25. Nga mga apostoles sa ilang pagpanaw, paglakaw sila yung mga dapit, nga mabot man gyud ang kagutom, ang pulong nag-ingon sa ngadto sa mga tinunan. Kaon kamo sa tanang gibaligya sa tianggi, sa baligyanan sa kananan. O, klaro na, dili baligyanan sa mga putaw, kaya di naman kaon tao nga putaw. Baligyanan sa kananan, kay limpyo na ang pagkaon. Pero kung doon ay mupadlong kanimo nga ayaw pagkaon niya na, tungod kay gihalad na sa diwata, respetahe kanang nagpadlong. Dili tungod kay ang kalanon, dili makaon. Kung dili respetahan ang huyang nga konsensya sa tao nga nagpadlong kanimo. Busa makakaon ka na sa mga gibaligya sa kananan. Katong atong gibasa kaganina sa Isaias 66 nga doon ay mga tao nga mga Hudiyo nga sila nagpaton sa balaod ni Moises, pero nasukwahi ang ilang gibuhat kay diya sa Isaias 66 alang sa paglimpyo silang kugalingon, nangaon og baboy dito, nangaon pag-ilaga ya kadto sala nga naman kay diya pa man ang balaod. Sa Old Testament buhi pa man ang balaura. Pero sa panahon ni Kristo, mingon nga, wa na'y hugaw nga pagkaon. Kay gilinisan na nako, gilimpyo na nako ang tanang makaon. Basta mukaon ta. Kay gapil man dito, bisan ang lukton, bisan ang gangis. Ha? Makaon man na. Huwag ka na mukaon ka. Pero di ka mukaon, di sa kapugson. Marina sa Roma 16, 4 nga to sa 5 nga to sa 6. Kung mingon ka nga, mukaon ka nining butang nga kana imo ng gusto. Ugwa ka makasaa, kay sa pagkaon nimo, gihalad man nimo ang pagkaon ngadto sa Ginoo. Wa ka kasaa kung mukaon ka. Pero di sa ka mukaon. O mukaon pagka pinili na nimo kanon. Kung kana gihalad nimo ang imong debosyon sa pagkaon nga pinili, ayaw sa na siya hukmi. Kay iya ng batasan ang pagpili o pagkaon. Pero kadto mukaon bisag unsa wa siya makasaa. Sa mga pulong kini nga akong gibatunan nga dili ako. Ug matod pa sa Juan 8:47, kung kita maminaw o mosugot sa mga pulong sa Dios, iya ta sa Dios. Pero kung musupak ta sa pulong sa Dios, dili ta iya sa Dios. Dios man si Kristo. Ningon man si Kristo, ang tanang hukaw nga pagkaon, gilinisan na nako. Ya sa buhat di si about 11, naibig ato 16 mo gyapon. Ingon sa tingog gikas langit. Umihaw ka, Pedro ka, di ko, may mo niya na. Kaya wapay pagkaon nga hugaw o bastos nga misud sa kumbaba. Badlong siya tingog gikas sa langit. Sa ito tingog to sa Diyos o sa sinugo sa Diyos. Ayaw nga hugaw o bastos ang humana limpihi sa Diyos. Muna nga,
ang mga Kristohanon subay sa gisulti ni Kristo na nalipod si Kristo niya itong iyang mga tinunan nga gisaway, giatake. O niyon si Kristo, wala mo maibaw nga ang tanan nga hugaw gilinisan na nako. So klaro, ug tinaw ang pung sa Dios. Ang panapos nako nga pulong kung kita mutuman sa sugo sa Ginoo mayo. Kung kita musupak sa sugo sa Ginoo, dili ta sakop niya. Pero mag-agad na sa atong gusto. Salamat. O gihatag tong balik sa atong moderator. Salamat kayo sa ato Francis Bishop Francis sa Catholic nga faith. O niya ato ng taga 5 minutos ang negative side nga mo prosesamin sa iyang pamayag si Brother Glenn Torinia, Jerusalem Church of God 7075. Brother Glenn, go ahead. Okay, daghang salamat no Mr. Moderator. Gada ni Kugtas ingon man sa akong katbang Brother Sok Fernandez. Karon human sa imong pagpamatuod mangutana ko. Kanang Mateo 5 versikulo 17 uyunan ba na nimo nga si Kristo na mahayag nga siya wala magbungkag sa mga kasuguan bisan sa mga balaod ni Moses. Nagsulti ba na sa tinuod si Kristo o nagsulti bakak? Wa gyud na magsultik bakak kanang balaod ni Moses, wa na mabungkag pero giwakli. Gipahilo na siyang higayon. Pero ang balaod ni Kristo mo'y mapatigbabaw. Salamat sa imong tubag. Sunod na kong pangutana kay gigamit manimo ng buhat jis. Ang buhat jis simbolikal ba na o literal? Kanang nakita ni San Pedro o simbolikal na dili niya makita ang real mga mananap. Mananap pang yun. Tanang mananap nga upat ang tiil. Ingon ang tingog, Pedro ihaw ka. Sa pa kung wiris-wiris sa itong mga simbol, minuta, dili ito literal. Literal yun, kay gani, nisugo man. Kuha, ihaw ka. Wa pa ko makasinati nga nakakaon kukugaw bastos. Ayaw nga likhugaw bastos. Ang humana, limpihis Diyos. Yung limpihon na niya. Pusa ka to, literal, di ito mga tao nga nagpadoong diri kaningita ni San Pedro kay paihaw man. Sa ito ba, o dili na literal kay mga tao gipasabot, muihaw di San Pedro ng mga tao. O sayop na. O sa mo na ito ba? Okay, sa imuhang tubag, salamat. Sunod na kong pangutana, kanang simbolikal din haa sa buhat jis, matod nimo, simbolikal ka na mahitungod sa pagkaon. Kung mabasa na ko sa inyong Biblia, sa hubad sa Kristohanong katilingban nga ang sulatan ni Ana, mahitungod na sa tao, sa Hudiyo o sa Hintil, supakon ba nimo imong Biblia? O, uyunan. Pero ako mag-ingon nga simbolikal na imay kanigamit na ningon ko nga literal gina. Literal gina. Kung kay literal man, katog yung mga hayop nga giingon sa tingog kaon niya na, pag-ihaw niya na. Dili kay sabto na nato nga mga tao nga ihaw ni San Pedro, dili na literal. Muna ka nang gisulti sa pahayag o komentary ba niya ng maong librong imong gigunitan, wa na magpasabot nga literal nga ihaw gyud ni San Pedro ang mga tao. Kung dili agdahon sa niya nga ang pagbago sa kinabuhi naagyon ni Kristo kay hugaw kaniadto gilimpyuhan naman ni Kristo. Okay, matod nimo gilimpyuhan naman ang mga mahugaw. Buot ba nimong sabton wala nay mahugaw diha sa daang tugon nga mga mananap? Palihog tubag. Naman sa Leviticus 11 nga naa sa daang tugon nga sa mga hayop dunay upat tiil niya dili po ako kuko wa magpangusap hugaw ninyo para sa baboy wa ko kuko pero magpangusap na nagisgutan nga hugaw pero gingon yung Ginoo kay di man siya mamakak ako nang gilinisan ang tanang hugaw nga makaon. Wa mo sentro ang akong pangutana. Ang akong pangutana ba diha ba sa panahon sa Kristohanon para masabtan nato wa na bay mahugaw diha nga gisgutan? Oh, giusap ni mo pangutana ganina ningon ka daang tugon. Daang tugon. Daang tugon. Maminaw siguro nimo kay di mo ko tantong bungol. Sa bagong tugon doon ay hugaw si Pugino nasa
San Marcos City 19:20. Ningon si Jesus, dunay hugaw para ninyo. Unsa kadtong gikan sa suod muguwa ang mga mamalikas, ang mga pagpatay tao, pagpanapaw, mga buhat nga dautan batok sa sugo sa Dios. Hugaw na alang kaninyo. So sa pagkaon nga gingon na tong hugaw basta kalanon, ningon nga Ginoo, kaon kamo sa mga mahugaw nga kalanon kay gililisan ko na kana. Okay, sunod na pong pangutana. Kay matod nimo gilimpyuhan naman do na ba kay ikatudlo nga apostoles mikaon og mga dulumtanan nga mga pagkaon sumala sa Biblia mabasa letra por letra. Dilim na kinahanglan sa akon. Gisugo ang mga apostoles. Gisugo sa Ginoo tanang mga hugaw nga pagkaon pangkanan na ninyo. Kung matumo sa panaw niya masud mo kananan kaon sa gibaligya sa kananan. Tanan gibaligya. Busa walay hugaw kay gilimpyuhan naman. Walay tubag sa pangutana na. Di ta mangitag laing ikatubag ana kay naaban. Pero hugaw ang ipasabot nimo nga suma ni Kristo ang mga kakadautan nga hugaw nga buhat. Ang ako bang pangutana, doon na ba'y apostoles mikaon og mga dulumtanan sama sa mga baboy? O kana akong buot pasabot, doon na ba o wala? Categorical question, categorical answer pod. O ito, ang imong pangutana, ikar siya nagtubag. Kaya ningon magka nga, ang mga apostoles nangaon ba sa mga hugaw nga pagkaon? Ipalibat San Pedro, nga kanang mga hugaw nga pagkaon, dili ko makaon nina. Pero kay gisugo man, ningon man si Jesus, wa na'y hugaw sa pagkaon. O sa baboy makaon. Dili na kanilang mangita pata, nga si San Pedro ba rin nag-asal o baboy. Wa! Because that is a command, the validity of the command is obedience. Pag magkitaon ni mo nangaon yung baboy San Pedro, wa kinaglana. Pero ang pulong sa Ginoo sa Juan 1 Corinto 10:25, pulong man to sa Dios nga kaon kamo sa nang gibaligya at siyangge. So bisag unsa, makaon nila basta mada silang ginawa. Okay, salamat. Okay, salamat kayo sa negative side. Pag question nga to sa affirmative, o niya taga na patulog sa 8 minutos ang negative side. Nga musupak sa affirmative, 8 minutos alang kaniya. Brad Glenn, go ahead. Okay, daghang salamat no, Mr. Moderator, ingon man sa akong katbang. Sa di pa ko mupadayon ngadto sa pagdinay sa ihang mga pagpamatuod, akong lakbitan day sa makadiyot pagpaila sa akong pagtulunan. Nga usa ko kasakop sa Jerusalem Church of God, Seventh-day Sanctified. Ingon man karon nga akong pasalamatan ang mga nagtan-aw karon sa live nato nga mga sakop sa Jerusalem Church of God, kang Elder Darlito Cabardo, ingon man sa akong pastor si Ananias Papiliero, og mayong gabi diha sa inyong pagtanaw karon sa Mindanao. Okay, karon proceed ko dito sa iyahang pagdinay sa iyahang mga pagpamatuod nga din. Matod pa niya, gigamit niya kanang Mateo City, na ako na siya sa katong giingon nga dili ang musulod sa atong baba mao'y makapahugaw, kundili ang mugawas. Na kung atong basahon diha igsuon ug unsa gyud nang musulod sa atong baba nga mao'y makapahugaw, kay basin og nasayop ta sa pagsabot nato sa atong gibasa. Na atong basahon diri kay naa man na mabasa sa Marcos City. Atong basahon na Marcos City versikulo 1, aron jud atong mahibal-an jud diri ug unsa yung senaryo niining maong basahon na. Ang mga parasiyo o pipila ka mga magtutudlo sa balaod migikan sa Jerusalem, mialirong kang Hesus o namatikda nila ang mga tinun-an ni Hesus nga nangaon sa mahugaw ang ilang kamot, wala manghunaw. So mao da ito'y buot pasabot di ay atong giingon nga mahugaw ang ilang kamot, wala manghunaw. Mao ni ato ipadayon sa bersikulo nawala na inong kani. So sa 3, kay ang Hudiyo
ug labi ang mga parasiyo nagtuman man sa tudlo sa ilahang katigulangan nga dili mukaon sila kung dili manghunaw. So mao di ito ang buot pasabot di ay ni Kristo. No, naaman po na sa Mateo 15:9, pag-ingon niya dito, kawang lang ang inyong pagsimba kanako kay nagsunod mo og pagtulunan nga sugo og tao. Kaya ang buot pasabot di ato tong gisaway ni sa mga parasiyo ang mga tinun-an ni Kristo katong pagkaon nila nga wala manghunaw. Balaod man na sa mga Hudiyo. Mao to gisaway ni Kristo. Dili ang mosulod maoy makapahugaw, kun dili ang mugawas kay naa diha ang mga pagpanglibak, mga bisan unsa na lang nga mga makahugaw sa baba. Wala na magpasabot di ay nga baboy ang mahugaw. Karon, gigamit man po niya kining buhat. Ato yun anam-anam mo na to ni subay ning iyahang mga teksto og sakto ba ni iyang pagsabot kay basin og nasayop lang ang iyang pagsabot. Buhat 10 bersikulo di ara dire. Buhat 10 panan-awon kini ni Cornelio. Atong basahon bayas. Atong basahon ang buhat 10 kung unsay buot pasabot man atong pag-agda ni Kristo pag-ihaw ni Pedro. Yara. Tingalig nakakita siya tulda nga nanaog ikas taas nga imahen puloy-anan sa Dios. Dinhi sa kalibutan diin nahimutang ang mga binuhat nga mahugaw. Ang relihiyon sa Hudiyo naglangkob sa tibok kutay sa pagdili alang sa mga magtotoo nga magbutang og kalainan tali sa limpyo og mahugaw. Pananglita ni atong mukaon og limpyo ang dili mukaon samtang ang balaod gihatagpot sa katawhan sa Hudiyo dili makigsalo sa dili Hudiyo. Busa ang pananawon ni Pedro gidapit siya sa pagkaon sa mahugang mananap, nagkahulugan sa dili pagpanagana, paglakaw, pagpabilin ngadto sa balay ni Cornelio nga mao ang Romano. So, ang gikahulugan di adto mga kaigsunan, nagkahulugan to siya tali sa relasyon mahitungod sa Hudiyo o sa mga Hentil. Kay ang balaod sa Hudiyo bisan sa pakigsalo, pakigsandurot sa dili Hudiyo, bawal sa ilaha. Apan si Kristo nagpadayag nga dili mo paganganlan og bastos og mahugaw ang mga butang gihinluan na. Busa klaro kayo ang iya ding pagsabot maoy na sayop. Karon ang Mateo 5 bersikulo 17 unsay giingon, dili kamo maghunahuna nga miari ako sa kalibutan aron sa pagbungkag sa kasuguan. Bisan ang balaod ni Moises walay usa niini nga pagkasayloan, bisag usa ka pudlot sa maong balaod ang tanan matuman. Naasa man diha karon ang gilimpyuhan. Isaiah 66 bersikulo 17 og limpyo pagyod ang baboy. Unsa may giingon dito sa mukaon og baboy? Mas maayo ning ato ning tagsa-tagsaon pagsabot. Unya migamit yo ko Biblia sa Romano Katoliko kay basin kining protestante nalimbungan ta sa Biblia protestante dili mao. Dirita Isaiah 66 bersikulo 15. Atong basahon ha. Diara. Kay nakita ninyo nga buot ang Ginoo moabot ang Ginoo taliwala sa kalayo. Dala ang iyang mga karwahe sama sa alimpulos aron pagpahungaw sa iyang kapungot o pagsunog tungod sa iyang kalagot. Kay ang silot sa Ginoo mangadto sa mga tao, pinaagi sa kalayo ang iyang espada ug ang iyang mga pinatay daghan. Unsa iyang pinatay? Katong nag-ingon ang Ginoo mga matay katong nagbalaan sa ilang naghinlo sa ilang kagalingon aron pag-adto sa halaran sa mga Dios-Dios o mga nagkaon sa karning baboy o sa ilaga o uban pang mahugawng mga mananap. Sunugon di ay ang mukaon sa baboy, nagpabilin pa di ay ang balaod, ang saad ni Jehova, propesiya na sa katapusang mga adlaw. Tabo na din katapusan, di ba wa pa? Muabot pa lang na. Muabot ang panahon nga ang nagkaon sa unod sa baboy, sunugon, pinaagi sa kalayo. Naasa man diha ang limpyo. Karon, arita diriya sa mga apostoles, kung wa na bay hugaw.
atong basahon dire sa buhat 15. Unsay gitudlo ni Pablo ngadto sa iyang mga tinunan aron ato gyuning masayran mudo na pabay mahugaw o wala na. At buhat 10 bersikulo 20. Ato silang sulatan nga pinaagi sila mangaon sa hugaw nga mga pagkaon tungod kay hinalad dili sila mangaon sa hugaw nga mga pagkaon tungod kay hinalad ngadto sa mga Dios og mga likayan nila ang salawayon nga pakighilawas og dili mukaon sila sa bisan unsang mananap nga pinuok og sa bisan unsang dugo kay sukat kaniadto sa balaod ni Moses gibasa sulod sa sinagoga matag adlawng igpapahulay sa lungsod giwali ang iyang mga pulong. So asa siya nakuhag basihanan? Tuwa siya dito sa balaod ni Moses. Usa diha ang mga Hudiyo o mga apostoles wala mukaon og baboy tungod kay mahugaw lang gihapon. Mao na diha nga kinahanglan nga atong salamat nahurot ang akong oras. Okay, salamat. Salamat kay Brad Glynn. Karon taga na to siguro na to sa affirmative para i-cross examine ka sa imong pagginay sa iyang pamahayag. Brad Sok, siguro na to sa alang kanimo. Salamat kayo, Dan. Salamat, Jigrin. Nga akong pungutan na mo ni. Sa San Marcos City 19, si Kristo nag-ingon, nahimo ng malinis na ang tanang makaon nga hugaw. Ang mugula gikan sa inyong lawas, sa inyong kasing-kasing, mo'y makahugaw. Ang akong pangutana, ningon mo si Kristo nga ang tanang mahugaw nga makaon, nagmalinis na makak si Kristo, nagsultis nino. Wala mamakak si Kristo, ang imong pagsabot mo'y sayop. Nganuman, wala na magkahulugan og mahugaw nga pagkaon. Kundili nagkahulugan na dito sa mga tinun-an ni Kristo nga may kaon sa tinapay nga wa manghunaw. Gisaway sila sa mga parasiyo. Sunod pangutana. Sorry kayo, huwag ka matubag sa pangutana. Ang akong pangutana, namakak ba si Kristo? Nga niingon, nga nagmalinis na ang tanang makaon nga hugaw. O mangingos Kristo nga ang katong imong gisgutan nga kining katong pagkaon sa mga Hudiyo nga manghunaw una ang gisulti ni Kristo ang tanang makaon. Naghimo ng malinis ang tanang makaon. Katong ingon nimo nga manghunaw, dili man makaon ang manghunaw. Kundi ang gisulti ni Kristo nagmalinis na ang tanang makaon. Mao kun muna akong pangutana. Ayaw pagtubag sa wa nga ko'y pangutana. Ang diyang pangutana na makak ba si Kristo? Ang tubag wala si Kristo mamakak. Pero dili na mo'y kahulugan nga kadtong mga mananap nga dulumtanan kay kung naa siya mabasa diha nga naa diha ang mga mananap nga dulumtanan, baboy ug etc. unsa pa dinha munaog nako. Salamat kayo kay imong giangkon nga wa mamakak si Kristo nga nagmalinis na ang tanang makaon. Ang sunod nga pangutana nako kanang buhat 11:9 nga gitunton ang dakong habol dito ang tanang mananap nga upat ng tiil baboy upat man ang tiil dito sa ningon man si San Pedro diyang giingnan siya nga Pedro pag-ihaw nini og kaon ningon mas Pedro wa gyud pagkaon nga hugaw nga misud sa kong baba o bastos nga pagkaon. Karon imo ba ning sabton nga pasumbingay nga pagkaon gyud mo gisgutan kining gisulti din ni San Pedro o sa tingog sa anghel batong pinadaas Ginoo ihaw og kaon. Unya mingon ka nga kini pasumbingay ako na gitupag nga kung nagpasumbingay nga ang muabot ngadto kaniya nga bisita mao nay pakaon dili na literal kini siya ihaw tao si Pedro mo na ganang pagkasultiha kay makita magyud mga mananap man nga upat ang tiil
na makakba ang sinugo sa Dios o ang Dios nagsulti niadtong higayuna? Okay, akong tubagon. Sumala sa akong gisaysay ganiha sa buhat, Jis lagi, wa lagi na magkahulugan o pagkaon nga mga mananak nga dulongtanan. Ang gikahulugan ana, tali na sa relasyon sa Hudiyo o sa Hintil. Nga kato si Cornelio o sa Romano, gididaan ang Hudiyo sa pagsandurot sa dili Hudiyo. Mautoy buot pasabot sa maong pananawon. Mo lagi. ang imong gitubag, ang imong pagsabot ang ako kadtong nahitabo yung ipakita. Lain pa ko tana. Dinhi sa 1 Corinto 10:25. Misugo ang Dios nga kaon kamo sa tanang gibaligya siya tiyanggi sa walay pagsusi kay gilimpyuhan na sa Dios ang tanan. Unsa man ang ipasabot? Nga kining pagkaon tao sa iyang hugasan o biguon ni San Pedro o pagkaon gini. Kay klaro man. 1 Corinto 10:25. Kaon kamo sa tanang gibaligya sa tiyanggi sa kananan. So ay pagsusi kay gilimpyuhan ang tanan. Nabay gipasabot dinhi nga tao ang gipasabot nga limpyuhan? Okay, akong tubagon iyang pangutana. Gibasa niya ang 1 Corinto nga unsa may gikahulugan diha. Diha sa 1 Corinto, ang giingon diha, kaon kamo sa mga pagkaon nga gibaligya sa tiyanggi. Unya gawas kong gihalad sa mga Dios-Dios, ayaw mo pagkaon. Kanus aman mahitabo nga ang baboy nahimong pagkaon nga di man gyud ipakaon sukad sa sinugdan. May sada. Sunod na kung pumunta na tubag ganis kita singkasing nga tubag. Na magigiguhan sa Ginoo mga baboy. Ya kung kana mga baboy tungha na ni mag-ungat, ha? Kaog nga sagbot. Kung dili na ipakaon, unsa may katuyuan sa Dios paghimos baboy nga kanunon mo gina? Na ba kay mabasa nga dunay laing ipatrabaho ang Ginoo sa baboy? Okay. Akon tubagon ang iyang pangutana. Ang tanan gihimo sa Dios maayo tungod sa iyang katuyuan, dili katuyuan sa tao. Kay unsa may kuan gisimbolikal diha sa 2 Pedro, 1 Pedro nga ang baboy human ligua muligid sa lunang ug ang iro human musuka, o pasintabi sa nangaon ron ha sa atong live. Iyang balikon o kaon, so gisimbolo jud na siya nga mahugaw. Wala na siya gi-design diri sa kalibutan aron ipakaon. Okay. Salamat kayo sa negative. Nauman ang 5 minutos pagrukusos sa amin. Sa affirmative, ang affirmative pagpadayon sa iyang pamatuod nga mga klanon kanetong ginili pwede ng kanon karong panahon na. Bredzok, 8 minutos gapon ang imong minutos. Salamat kayo, Dan. Ang labing uwahin akong pangutana nga kung dili na kanon ang baboy, unsa may kabubuton sa Ginoo nga ipabuhat sa baboy. Wa man siya motubagan ani mo lang sa nga basta buhat nga Ginoo do na ito. What sa lagi tuyo? Daro man ang baboy. Ibutang man na nimo sa silong hiktan para sa iro nga mamangkot og dunay dili ko nato. Wa ya to baga. Kung panglitan ang baboy dili na ihawon. Ang kadaghan niya sa baboy ka mga nakram ng baboy dunay 12 na 20 kabo. Ang katapusan kanwas baboy kita ng tao. Tungos mga asawa, doon ay mga kinugos, relative. So, marang niyo na Ginoo ang tanang mga mahugaw ng pagkaon, nagamalinis na. O sa may usa sa hugaw, Leviticus 11:7, ang baboy hugaw diya kaninyo, dili na ipakaon. So, muna ipasabot sa gisulti ni Kristo. Nagmalinis na ang tanang mahugaw ng pagkaon. Muna ko siyang ipagkutana niya na nga, unsa man ang mahugaw nga pagkaon nga gilinisan na sa Ginoo. Lain man iyang tubag. Lain man ang iyang tubag nga ipasabot man hinunin niya nga katumang pagpanghugas kamot sa mga apostoles. Nga, wa man mag-ingon Ginoo nga hugaw ng pagpanghugaw sa kamot. Pagkaon nga giisip nga hugaw kaniadto. Leviticus 11:7, ang baboy hugaw na lang kaninyo.
Busa maigo na sige sulti ni Kristo nga wa nay mahugaw nga pagkaon. Kay gilinisan na nako ang tanang mahugaw nga pagkaon. Klaro man na dili man na pasumbingay sa Ginoo. Kay ngisyo dili pagkaon man, dili man pagpanghugas las kamot. May ang ingon nga panghugas mo gos kamot mo pasabot sa Ginoo niya na nga maglimpyo. Kundili ang gisulti ni Jesus. Ang tanang hugaw nga pagkaon gilimpyuhan na. Leviticus 11:7. Giklaro gyud sa Leviticus 11:7 nga baboy hugaw. Muna nga, ang mabukat kayong gisulti ni San Pablo, duha. Morning ningon siya sa Roma, Kapitulo 14, versikulo 14. Tungod kay si Kristo, naglimpyo na sa mahugaw nga pagkaon. Ang tanang pagkaon nga hugaw limpyo na. Pero kung doon ay mingon nga kanang tawanan, di mo kaon, kay kana hugaw, ang hunahuna niya na tawanan mo'y hugaw, dili ang pagkaon, kay gilimpyohan naman. Lisod na pagtuwi sa atong pinanggangihimaygo. Giklaro gyud pagkaon. Ha? Nga kung doon ay usa ka tawo nga maghuna-huna nga hugaw ng pagkaon na, ay ang huna-huna mo'y hugaw. Dili ang pagkaon. Kay gilinisan naman tanang hugaw ng pagkaon. Muna nga, sunod nga sugo nga gisulti sa Ginoo, lalang o panudlo Espiritu Santo. 1 Corinto 10:25. Nga ningon San Pablo, kung panaw ka, kaon sa tanang gibaligya sa tiyanggihan. Butsa-butsa, kananan ba? Dili kay kanon sa mga martilyo o mga putaw diha. Sa kananan man. Yes, kananan na may mga baligya. Sa may baligya, nopos, way hingbis, baboy, adobo. So, ipakaon. Pero kung doon ay mingon, ayaw kaon na sir, kay halan na sa diwata. Respetahi ang huyang nga kunahuna sa tao. Dili kay dili makaon ang pagkaon, kundi dili respetahi ang unahuna nga huyang sa katao. So, klaro man ni atong gisulti. Pulong mo na sa Dios. Yan ingon magyud sa Juan 8:47, ang tao nga maminaw o mutuo sa pulong sa Dios, iya sa Dios. Iya mangi bulubagon nga dili nimo pulong sa Dios. Nga pulong man na sa Dios. Ya, ningon ang atong Ginoo nga dili man ang pagsuot sa langit sa pagkaon o pag-inom, kundi ang kabuutan, ang pagtuman sa sugo sa Dios, dili ang pagkaon o pag-inom. Ug kadtong balaod ni Moises sumala sa Buhat 13:39 kining Leviticus 11:1-20 nga talaan sa mga pagkaon nga hugaw. Klaro gyud nga gilimpyuhan na sa Ginoo. Ang balaod ni Moises dili makaluwas, pero ang balaod sa Dios makaluwas. So kanang balaod ni Moises gipahunong naman. O kung gipadayon ba tinuod balaod ni Moises, kaniadto ang ihalad ngadto sa altar, mag-ihaw og baka, kanding, karniro, nya sunugo na ibabaw sa bato nga tinumpik. Ihimo pa ba na? Wala na. Naa sa Hebreano 10:12 ngadto sa unahan nga mga paghalad sa balaod ni Moises, mga karne, baka, kanding, gipahunong na. Gipahunong na. Balaod ni Moises. Usa ka ng pagkaon sa gitili ni Moises, gipahunong na sa Ginoo. Kaya gipahunong naman, magkakaon na, pero mo lagi nga ang Roma 14, versikulo 14, mo itamdanan, nga kundo na yung mukaon bisag unsa, pasak din ha, sumala siyang pagtuo, pagpasalamat sa Ginoo siyang ikaon. Pero kundo na yung mukaon nga, magpili siya, lilain ang iyang pagkaon, pasak din siya, ayaw na siyang tamaya. Kay kini, halad man sa niya, pagpasalamat sa Ginoo. Mo sa mga igsoon, kasubo kay nako nga, ang ako itong pinangga, nga bisag unsa ka klaro, ang 1 Corinto 10:25, kaon sa tanang gibaligya sa walay pagsusi kay gihinluan na, gilimpyuhan na sa Dios ang tanan. Lain na siya isulti kay ang nganlan o kining halad sa gidiwatan na sa iyang pasabot. Layo ra kayo kaon sa tanang gibaligya sa kananan sa kay gilimpyuhan na sa Dios. Kusa klaro kayo igsoon nga atong pinanggang higala, with due respect to him, gusto gyud mulikay sa kamatuoran. Dili gyud gusto nga mutuo sige sultis pong sa
ebanghilista nga si Kristo namulong gilimpyuhan na nako ang tanang mahugaw nga pagkaon. Doon na may mahugaw nga pagkaon, baboy, isdang hingbis. So mga hinigog makonviksyon, naklaro na nato. Daghang salamat unya balik ta sa moderator. Salamat kay Brother Sox kay kaduhan nimo nga barok. Unya 5 minutos mo cross examine. Ang negative side ngadto sa affirmative 5 minutos Brother Green. Go ahead. Okay, daghang salamat no Mr. Moderator. Sunod na mangutana na sad ko nimo. Kay imo man jud nang ipahayag jud nga kanang baboy lagi ipakaon. Gigamit na pud nimo ang Korinto nga ipakaon na ang tanang butang gibaligya sa tianggi. Mangutana po nimo kanus aman nahitabo nga ang baboy nahimong pagkaon. Sumala sa mabasa sa Biblia. Klaro na sa San Marcos City. 9:12. Nga ningon si Jesus may tungod sa pagkaon nga hugaw. Nagmalinis ng tanang mahugaw nga pagkaon. Unsa mang mga hugaw nga pagkaon, Leviticus 11:9, ang baboy hugaw. Yan ingon si Kristo, makaon na ang tanang mahugaw. Kaya gilimpyuhan na nako. Busa ka ang pulong ni Kristo, tinuod man na, busa ato nang tumanon. Katong tao mukaong baboy, wala na kasa. Pero katong di San mukaong baboy, ingon si San Pablo sa Roma 14:14, sagdila na. Kaya sa nang halat si Ginoo sa dili pagkaon. Okay, sunod na kong pangutana, kay gigamit nimo ang Roma City nga naa diha ang mga pagkaon nga ipakaon. Pwede ba nga muhangyo kos moderator ipabasa nato kung naabay pagkaon diha nga ipakaon nakasulat? Ang imong panungog murag doon na ni-depekto doon. Roma 14, versikulo 14. Wa ko may kumigog Roma City. Roma 14. Oh. Doon na ba'y gihiskuntan dihang pagkaon nga dulungtanan? Ayaw isuot sa kumbaba ang wana ko masulti. Ay ako gisulti ni San Pablo nga kung doon ay usa ka tao nga mukaon bisag unsa ispitahin na siya. Kaya siyang pagkaon iyan ang gihalat sa Ginoo pagpasalamat. Pero kung doon na siya tao nga mupinig dili mukaon bisag unsa, ayaw sana siya sawaya. Iya sa nang gusto ang paghalat sa Ginoo sa pagkaon nga pinili niya ang iyang gikaon. Ay may gisulti na ko diya nga na supak sa alain may imong gisulti kanina na Roma City naman to. Okay. Ang akong pangutana ba kanang imong gigamit nga Roma 14 naabay gihisgutan diha nga mga mananap nga mga dulumtanan. Mao'y basaha kung naaba. Klaro kay kung gibasa nga wa na ngano imong pabasa na kung wa diha. Oh. Naaya akong gisulti sa Leviticus 11:9 nga baboy hugaw. Giklaro na nato. Pero ningon Ginoo kun dunay usa ka tawo mukaon niya nagunauna siya nga ng pagkaon na hugaw, dili ang pagkaon mo'y hugaw. Ang unahuna ng tahanan mo'y hugaw. Usa, mo na gipasabot. Kaon ka bisag unsa. Ningon Ginoo, nagpasalamat na. Ningon San Pablo, nagpasalamat sa Ginoo ay siya sawaya, ay siya dauta. Kung magpili siya pagkaon iyang gusto, ayaw sa ingno na to, dauta, kay kana iyang ihalad para sa Ginoo. Okay, sunod na kong pangutana. Kay matod manimo kanang buhat Jis nga nagsimbolog yun na siya sa mga pagkaon. Sa human sa katulog ka higayon nga wa gyud si Pedro mikaon, asa paingon ang kadtong pananawon ni Pedro? Sa yuta o sa langit? Ang mensahe magpabili sa yuta. Kaya ang mensahe pa na San Pablo. Pedro, kaon sa tanan. Ngayon mo nakita, ihaw kaon. Yan ingon San Pedro. Dili ko mukaon sa hugaw bastos. Sa tapadunag ihugaw niya to. Kasi kung sa tingog, ayaw nga hugaw bastos. Humanan na limpiri sa Diyos. Kung gikuha nas Ginoo ang pasabot nga dili na ipagkaon. Ang mensahe, wa usba nga kaon sa tanan gibaligya sa tiyangki. Wa na hugaw gilimpyuhan na sa Ginoo. Namakak na Ginoo na. Sukunod na kong pangutana kay gilimpyuhan naman diha sa daang tugon panahon sa mga apostoles wa na bay mahugaw diha nga pagkaon nga gisgutan o naa pa? Naa pero ano nimo ayo pagsabot na sa buhat 15:29. Nganingon ng Ginoo nga ang mga pagkaon nga gihalat sa Dios hugaw na ayo pagkaon niya na. Ang mga pakikilawas sabot kadtong wa makasal
hugaw na. Kini mo igisgutan nga hugaw. Kung panalitan mga usa ka tao nga mukaon sa gihalad sa diwata, dili na maayo kay Dios man ang diwata. Muna hugaw. Muna gipasabot niya. Okay, sunod na kong pangutana, kung ang baboy wala gihawalat sa Dios, limpyo na o hugaw gyapon? Wala ihalad sa Dios. Gilimpyuhan naman ang makaon. Ano yung Ginoo? Ang tanang hugaw nga pagkaon. Lakip na ng baboy. Kay usama na sa nakita ni San Pedro nga mananap ng upat ang tiil. Gilimpyuhan naman. Usama ng Ginoo atong panghimakakong nga ganang isulti niya bakak diay. Sa to pa, gilimpyuhan naman, limpyo na gyud, wa nay mahugaw. Sunod na kong pangutana. Akong kung pwede ra mo mananghid ko akong basahon kining kinopya nako nga referensya gikan sa inyong mga libro. Sinulat ni Dewey Guzman diri sa This Sabbath, The Allegation Lecture for the Life. Gisulat ni Father De Guzman ni adtong John 23, 2022 nga nag-ingon, culture and social norms, the time of Jesus until now, lockdown, dogs and pig, they are considered unclean. Sakto ba ni o sayok? Ay sa alsaha. Tanawan na ito yung magsulting kung sa'y kaulugan ini. Ay, di magkamugsugod ba sa? Sorry kay, di kay ko kaklaro sa imong pinmanship. Sige. Sinulat ni Father De Guzman, in the end of time until now, lockdown, dogs and pig, the vote considered unclean. Na may sumpay. Pigs are not kosher, and not allowed for consumption. Straight dog, considered. Unclean, considered unclean cabinjers. Okay, mga nablusok. Kaya sunod kang kando suwat, paminawa pa kayo kay kanjut, ununderstandable, unintelligible ang imong isuwat ya, sa meaning anak, muna yung defecto. Kutlo kag suwat pare, pero dili klaro kung sa buoti pa sa buot pare. Are you really reading the mind of the priest when he wrote that? Kapasa ba ka sa una-una pare, samtang nagsuwat siya na anak, ako suwat ka kay bao. Ayaw sabta kanang gisultis pare nga mo na markas tinuod si mong una-una. Okay, time na break na nahuman nga 5 minutos niya mo padayon si Glenn pag supak sa imong organan. 8 minutos gyapon no? 8 minutos tapos i-cross examine ka sa affirmative dayon rebuttal. Go ahead. Okay, daghang salamat no Mr. Moderator, ingon man sa kontinahod kaatbang Brother Sok Fernandez. O salamat sa imuhang mga pagtubag. Karon ari na sad ko sa pagdinay sa imong mga pagpamatuod. Nga lagi ang baboy matod pa gihinluan na kuno panahon sa mga Kristohanon. Apan si Pablo nag-ingon yod nga aduna pay mahugaw. Kay bisan nga ni diri sa Levitico 11 bersikulo 7 sa sinugdan pa lang diha aduna nay sugo ang Dios ngadto kang Moises nga maoy ipasunod ngadto sa iyang katawhan. Nga ginag-ingon ang baboy kay may kukong nga pikas, may tiil nga buak apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod ni ini dili kamo magakaon bisan sa iyang patayng lawas. Kay iya man yung giingon nga gilimpyuhan na lagi na. Ayaw na pagkuan diha kay gilimpyuhan na sa atong basahon ang Job 14 bersikulo 11 gisulat diri sa Job. Job 14 bersikulo 2 nga nag-ingon diha walay mga butang makapalimpyo gikan sa mahugaw nga butang. Subot pasabot kung mahugaw na gani na siya di na gyud na pwede nga limpyuhan nimo. Okay ra kung nahugawan, kay lahi man ang nahugawan o mahugaw. Kay ang nahugawan, pwede rang hugasan. Sama sa tao, nahugawan ang tao tungod sa sala. Mo to'y gihugasan ni Kristo.
pinaagi sa iyahang kamatayon. Wa gyud mag-ingon dito sa 2 Pedro nga si Kristo nagpakamatay siya tungod sa baboy, kundili nagpakamatay siya alang sa tao. Kaswerte naman anang baboy pakamatyan niya. Wa man ay labot sa tong kaluwasan. Ang naisala mo hugasan, mo to'y nakapahugaw sa tao. Mao na nga lisod kaayo na to. Atong sabton ug unsay nabasa dinha pandili day mao ang kahulugan. Kay bisan ang Isaiah 65 versikulo 4 kung ako masayop, nag-ingon jud diha apil ang nikaon sa sabaw sa baboy. Kay basin mo ingon ta nga wa ko kasala brad kay sabaw ra man to kung nakaon. Atong basahon. Og apil bagyod ang hikaog sa sabaw. Isaiah 65 versikulo 3. Kanunay nagahagit kanako ang mga katawhan, naghalat silang mga mananap ngadto sa ilang Dios diha sa tanaman, sa nagsunog sa insinso diha sa halaran. Magabii, mangadto sila sa langob, mga lubnganan ug nagkaon sila og baboy. Oy, naa na po ang baboy na. Og ang ilang lutuanan adunay sabaw sa mahugaw mga mananap. Og ayaw dool kanako kay ako balaan man kining tawhana nagapasurok sa akong dugo. Ay nasuko ang Ginoo ana oy. Perteng sukuan ang Ginoong nikaon og baboy mao na karon ay sa di na ta mga og baboy. Kay gusto mo nga dili mo mapahayag ba hamtangan sa silot pinaagis kalayo sumala sa Isaiah 66:15 hangtod sa 17 nga ang nagkaon sa unod sa baboy mabahinan sa linaw kalayo. Mao na nga lisod nato na porket kay naatay nabasa dito sa buhat ngayon di mo paganganlag mahubutang mahugaw bastos ang mga butang gihinluan na ingnon na nato nga baboy. Simbolikal ang gipakita dito but pasabot sa lagtunonon. Si Pedro gani wa pa gani kasabot naghuna-huna pa siya unsa man yung kahulugan nato. Pero ang uban natong mga kaigsuonan nakahibalo na ay sayon na ang baboy ipakaon na. Mao na nga pag magpamatuod ta gani og dili gani saktos Biblia maipit jud ta sa pangutana. Mao na nga lisod kaayo ipamatuod nato basta biblikal na gani ang basihan. Kini biblikal jud ni wa jud ni referensyahay. No? Unsa may giingon sa Mateo 5:17 ayaw kamo paghuna-huna nga miari ako sa kalibutan aron sa pagbungkag sa kasuguan. Bisan sa mga kasuguan ni Moises, bisan sa mga propeta. Kinsa may propeta? Mga tagna na. Katong kang Isayas. Miari ako aron pagtuman. Bisag usa ka kudlit, usa ka tulpok, walay pagasayloan niining maong kasuguan. Ang tanan matuman. Ayunan ka na, usa ka tulpok ko niya, ingnon lang nimo nga kanang mga dulumtanan diha, pwede na nakanon kay ato ng gilimpyuhan. Lisod kayo na. Kay naay saa din haa sa Isayas. Nga kadtong mikaon sa baboy sunugon jud. Mao bitaw na nga akong gipangitaan siya nga kanang imong basa din haa nga na buhat jis na abay mabasa diha nga mga nabay baboy diha giingon dihang baboy pakaon. Di na nimo mapamatud-an na din na. Mao na nga ang iyang pagpamatuod karon wa jud na siya kapabarog kay nasupak man ako. Unya ang akong basihanan ligon kayo kay biblikal. Kay lisod nimo na tumbahon ang pagpamatuod pinaagi sa Biblia o pinaagi lang sa mga istoryara. Kay ang Ezekiel 44 nag-ingon din ha, tudloi sila ang akong mga katawhan sa kalainan sa mga binalaan o dili binalaan, sa malinis o malimpyo. Patudluan, depende na lang na kung kini akong kaatbang moingon di man ko katawhan sa Dios ay lang kog tudloi ana. Di na lang ko nasupakon. Mao na nga kaning ato ang pagdebate karong gabi una, lisod jud siya makapabarog niini. Basta biblikal na ang atong hisgutan. O salamat na lang ako na lang iwib ang oras para taas-taas ang iyahang pag-cross examine. Salamat kay negative no sa imong pagsupak pero karon taga natog 5 minutos ang affirmative last cross examine ka sa imong pagdinay sa iyang pamayag. Bradzok 5 minutos alang sa pangutana. Bago pang nalitok ni Modong Glenn nga
ang balaod ni Moises nagpabilin nga pagatumanon. Tinuod na imong gisulti o dili? Tinuod na, sumala sa mabasa sa Mateo 5:17 na na-appeal dito ang balaod ni Mrs. Salamat kayo. Mateo 5:17. Pag ingon nimo nga nagpadayon ng balaod ni Moises, kadtong paghalad og mga hayop, karnes mga hayop diya sa altar, balaod man to ni Moises, matud pa nimo, nagpadayon man na. Nagpadayon na hangtod panahon ni Kristo wa. O lahi ang balaod seremonyal, lahi ang balaod sa Dios. So kung balaod na siya, dili na natutawgon pa na niya nga seremonyal. Kaya ang seremonyal mao man to mga paghalad, mao to giwala. Pero kanang balaod din nga pagdilis pagkaon, mao nay nagapadayon. Kana bang balaod ni Moises nga imong gisgutan generally, mao ba na ang balaod nga gisgutas bagong tugon nga makaluwas o dili? Objection, Mr. Moderator, wa man may maghisgot direk makaluwas. Ang among topic, baboy. Check sa pangutana, Bro. Nga kung buta na gibase siya gisulti nga ang mga balaod ni Moises nagpabilin gyapon nga tumano nato. Ako ningon nga dili na. Busa may katungdanan ko sa pag-follow up nga kanang balaod sama sa paghalad og karnero, baka, dugo sa mga hayop kay matud pa nimo ipadayon man na. Diya sa bagong tugon og sumala sa gisulti sa San Pablo sa mga propeta nagpadayon na wa. Objection, Mr. Moderator, wa man may magtapik og paghalad. Ang iyang pangutana sa affirmative sulod sa tema tungod kay ang mga gisgutan sama sa mga hayop, mao man na ang tema niyo nga padayon ba og dili nga pagkaon. Right. Okay. Ang iyang gipangutana katong mga paghalad nagapadayon ba to? Akong tubag, wala na to magapadayon, pero wala na magsapasabot nga ang balaod ni Mrs. wala na. Kay kung muingon ka, ang napulo ka subo, di ka magpatay, pwede na dito mo patay. Mo na nga naa pagyapon nagapabilin ang balaod ni Mrs. nga gisugo sa Dios, pero katong balaod nga seremonyalo nga mao tong paghalad naa sa Hebrewhanon 4:7, wala na to. So giangkon nga wa gid magpadayon ang ubang balaod ng Moises iyang giangkon. So kay ningon ka man nga ang imong gipahayag, imong gipadayag kanunay nga gipasukad sa pulong sa Dios. Kining niya sa San Marcos 7:19 ngadto 20. Si Jesus matud pa samahan siya Dios. Si Kristo miangkon nga siya Dios. Nga mingon nga nagmalinis na ang tanang mahugaw nga pagkaon. Ang baboy ba mahugaw o limpyo nga pagkaon? Kung mabasa ni mo din ha nga naay gisgutan pagkaon sa Mateo 7, munaog nako. Dili man ako kubutan na Mr. Ang pangutana sa affirmative negative, ang baboy ba usa to basok apil hugaw o sakop sa limpyo? Ang baboy ba hasa na sakop sa hugaw o limpyo? Okay, akong tubagon, siyempre naas mahugaw. Ay sa 1 minute, napakoy 1 minute nga pagtubag. Pero kanang Mateo City, Marcos City, wa na maghisgot diha og mga pagkaon nga dulumtanan. Nag-refer gihapon na siya dito sa Mateo 15:9 nga ang pagkaon sa mga Hudiyo, asa mga tinun-an nga wala manghunaw sa tinapay mo toy gisaway sa mga Hudiyo. Mao na diha ang senaryo. Okay. Dili nimo ang kunot sa laktod nga pagkasulti nga ang baboy giisip nga hugaw nga pagkaon. Ang kuno nimo o dili? Ang kuno na ko na nga hugaw. Salamat. Tungod kay niangkon ka nga kanang baboy sa kamatang sa mananap nga hugaw. Ningon man ang atong Ginoong Kristo nga gikan karon ang tanang mahugaw nga pagkaon. Pila sa Leviticus 11:7, baboy ang mahugaw nga pagkaon. Ako nang gilinisan. Pangutana, namakak si Kristo, nagsulti si Ginoo. Wala mamakak, pero ang imong pagsabot mo sayo kay wa na maghisgot og mga mahugaw nga mga pagkaon. Ibalik-balik na nako na kay gusto pa ka ato isaysay na may Biblia dito sa Kristohanong Katilingban, masisayra na to og unsay kahulugan. Di kay Imo nagiangkot. Ang sunod nga gisulti sa Ginoo
Nagisunod nga gisulti sa Ginoo. Sa 1 Corinto 10:25, ang Espiritu sa Dios nagsulti nga kaon sa tanang gibaligya sa tanggihan sa walay pagsusi kay gilimpyuhan ang tanan. Ang akong pangutana kay doon na naman kay gipaila nga doon ay hugaw ng pagkaon. Niya ipakaon naman sa Dios kay iyan ang gilimpyuhan. Namakak ang Dios o nagsulti sa Ginoo. To bago na po nago, wala mamakak, ang pagsasabot mo ay napakak. Kay wa gyud na diha mag-ingon nga kanang baboy na nabilong na siya sa pagkaon, kay gisgutan diha kaon sa gibaligyas tangkay tiyangging ay pagkaon. Wa man na kanus man na nahitabo nga ang baboy pagkaon. Sa Roma 14, versikulo 14, dingon si San Pablo ang tanang pagkaon limpyo na. Kung doon ay naguna-huna nga kanang pagkaon hugaw, dili ang pagkaon mo'y hugaw, kung dili ang una-huna sa mga tao mo'y hugaw. Kining gisultin sa Pablo, bakak niyo tinuod. Tinuod na, pero ang pagsabot ra gyapon mo'y nasayop. Wa gyapon na magpahayag ngadto sa mga mananap nga dulumtanan, kun dili ngadto na sa mga pagkaon nga hinalat sa mga Dios-Dios. Sunod pangutana. Salamat kayo. Ang katapusan akong pangutana. Ningon man si Jesus nga katong mutuo siyang gisulti kauban niya. Katong dili mutuo siyang gisulti dili niya kauban. Gisulti man ni Jesus nga ang tanang mahugaw nga kalanon ngangkon kaganina nga ang baboy usasa mahugaw nga kalanon gilimpyuhan na ni Jesus. Pangutana, sa imong pagsupak sa gisulti ni Jesus, ingon nga imong ipasa nga rin ako nga ako'y nasiyo pagsabot. Wa mo kong magsabot. Nagutan na ako nimo nga kining ingon ni Jesus nga tanang mahugaw nga pagkaon gilimpyuhan na niya. Nang makakpa si Jesus no nagsulti tinuod. Way mabasa diha kay kung na kay mabasa din ha nga mga dulumtanan nga pagkaon gihinloan na mo naog na po ko. Kanawag na dong. Salamat kayo sa tanan mga isighabik na human na gyud ang taga-ura kabarok o mga pangutana. Ari na ta sa ribatal pero among introduction ni si Aling Bacalso. Pero salamatan ako si Brad Carlos Medina sa atong moderator o kini si kini atong amigo singan Cabonilas no og si Brad Gabriel Sinisa og iyang kapikas sa kinabuhi og ang iyang pinanggang anak. Salamat kay Brad. Og ibalik na to ni Brad Aling Bacalso alang sa pag-introduce sa matag ribatan. So gamay lang oras nga nabilin gikan sa gihatag sa DYHP, so tagaan lang nato 3 minutos alang sa negative side si Brother Glenn. Okay, daghang salamat no. Tinahod nga tigpaila. Karon ari na sad ka sa ribatal. Nga matod palagi ang among tema nga ang baboy gilinluan na. So dako jud kayong pagsupak nako ni ana kay ang Biblia gyud si Kristo na mahayag nga ako miaris kalibutan dili aron sa pagbungkag sa kasuguan. Apil na diha ang mga propesiya. Say propesiya, mga tagna. Nga ang propesiya gitagna na daan ni manalag na Isayas nga kadtong nagkaon sa baboy sunugon jud. Mo na nga lisod kaayo nato na ingno nato nga gilimpyuhan na unya kanang mga bersikulo nga iyang gigamit dili retirado ngadto sa mga pagkaon nga dulumtanan. Kay gusto siya hubad ni ana ni amay Kristohanong katilingban nga Biblia sa Roman Catholic yun nga Biblia aron yun masayra na tug unsa yun na diha. Mao na nga ingon man siya ganina nga pananglitan brad ug unsay purpose anang baboy diri sa kalibutan ug di na ipakaon managhana. Atong hingmaluan sa pagsugod pa lang gyud diri sa kalibutan panahon ni Moises ni Noe sa arka gisugin na nadaan si Noe nga kadtong mga mahugaw usa ka pares ang limpyo 7 ka pares aron yun nga mo sanay unya kay kining mahugaw kay mo yun hinoy sanayon kay ang baboy mo anak magdaghan
Unya ang mga baka nga paipakaon usara mo toy purpose sa Ginoo nga pito ka pares. Una nga wa pa gani dinha ang balaod ni Moises sa pagdili sa pagkaon sa mga mananap, pagkaon nga dulumtanan, hugaw na daan. Mao na nga dili nato sabton nga pwede ra na limpyuhan. Kay matod pa sa Job 14:2, walay butang makapalimpyo gikan sa mahugaw nga butang. Kung hugaw na siya, hugaw na gyud na. Bisan pag hugasan pa na nimo. Mao na nga bisag unsaon yun nato na pabarog na dinha, di gyud na mo barog, tumbag yun na permi. Kay di naman na mabasa nimo na dinha nga limpyo na. Kay kanang imong gigamit nga mga bersikulo dili retirado ngadto sa mga mananap nga dili ipakaon o laktod nga pagkasulti mga dulumtanan. Kay bisan gani si Apostol Pablo nagtudlo na daan, tudloi sila ayaw sila pahikapan ni anang mga mahugaw. Unsa man tong mga mahugaw mga mananap? Retirado na dito sa Levitico 11. Ay ang baboy may kuko nga pikas, wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod ni ini dili kamo pagahikap o di kamo magakaon. Bisan lang gani sa paghikap gani istrikto na gani balaod sa Dios unsa pa kag ngayong kanon? Mao na nga kining ihang pagpabarog karon wa na siya makapabarog. Nagpadayon jud nga mibarog ang kamaturan. Salamat. Mao sa to yan ni Brother Glenn, ya kamulay sabot niya to nga ang iyang pamahayag nga kita lim sabot niya to niya ihatag nato sa last rebuttal ni Brother Sok. Salamat kayo, Dugaling. Ang akong pinangga nga tumbas sa biniluay sa katarungan. Kanon na siya mingon nga sumala gis Biblia ngayong pamahayag. Pulong gyud sa Dios ang ibarugan. Marang kadaghan ko mangutan na niya nga uyon baka nga kining Levitico City 9 nga ang baboy hugaw nga pagkaon. Uyon siya nga pagkaon na nga hugaw. Levitico 11:7 baboy upat na tiil buwa ko kuko pandili magpungusap hugaw ni alang kaninyo. Ya ningon man ang atong Ginoong Kristo sa klaro kay pamahayag sa San Marcos City 19:20 nga ningon si Jesus nga nagmalinis na ang tanang mahugaw nga pagkaon. Iya mangyadmitir nga kanang baboy hugaw nga pagkaon. Iyang admitir nga sa San Marcos City 19, mingon si Jesus, nagmalinis na ang tanang makaon. Kunya, pag humanya, tubaga na, lain na sad ang iyang rumbo, nga akong pagsabot mo na sayo, wa mo ko magsulti, pagsabot, gibasalan ako ang isultis Ginoo. Kay ningon siya nga ang baboy, hugaw nga pagkaon. Sakto na mas Leviticus 11:7, hugaw nga pagkaon. Yan ingon mas Jesus, ang tanang hugaw ng pagkaon, ako nang gilimpihan. Ngutan ako, na makakpa si Jesus niya na, nagsultis Ginoo. Lain man eh, tubag ka siya, ang imong pagsabot mo sa'yo. Wa mo ko mangutan na sa akong pagsabot. Ang akong gibasa, nga kini si Jesus mingon nga, nagmalinis ng tanang mahugaw ng pagkaon. Konforme ma siya, uyon ma siya, nga ang baboy, hugaw ng pagkaon. Nga mingon si Jesus, gilinisan na ako ang mahugaw ng pagkaon. Ang makahugaw ninyo, dili ka ng musod sa baba. Sud sa tiyan, ilabay silit. Ang makahugaw ninyo, ang mga pulong na dautan, ang mga pagpatay, pagpanapaw, o mga kahugawan. Kini mo'y makahugaw ninyo, dili ang pagkaon. Klaro kaya na, that's the argument coming from the mouth of Christ. Ningon siya nga, ang Biblia gyud ang pulong gis Ginoo ibarugan. Pero wa siya kay bao nga siyang paghimo pagsulti karon kanunay niyang gisupak ang pulong sa Dios. Nangutana mo ko. Uyon baka nga kanang Leviticus 11:7 ang baboy mahugaw nga pagkaon. Uyon. Yan ingon man si Jesus, ako nang gilimpihan ang tanang mahugaw. Na makaknis Kristo nini o wa. Ang iyang itupag nako, ang imong pagsabot mo hugaw, amoy sayo. Wa mo ko magsabot nangutana ko, subay sa kong ibasa. Wala mo hinigog mga igsoon nga bisag saon og likay sa atong kaatbang.
Masud ni sa kapangatarungan nga ang bisan unsa nga malantip nga pangatarungan pero dili gayon makadaog sa pulong sa Dios. Pulong man sa Dios, sukad sa sugod akong ibasa. Ya, tuntunan pagod si San Pedro habol. Ya dito tanang mananap mo patiil, lakip ng baboy, upat may tiil. Pedro, umihaw ka o kaon. Gutom mo to si Pedro. Masaya tibag ni Pedro, dili gyud wa pa gyud Ginoo nga masud sa kung babang hugaw o bastos. Ayaw nganlik hugaw bastos humana limpihi sa Dios. Ayaw nganlik hugaw ang humana limpihi sa Dios. Ibalik yun. Gisulti ni Kristo mo sa gisulti sa langit ng Dios Amahan. Gilimpiyuhan na. Ya, igpangutana mo ingon na siya ang imong pagsabot mo sayo. Wa mo ko maghimog interpretation. Nagbasa lang ko gisulti sa Dios. Ayaw nga hugaw bastos ang humanalimpihi sa Dios. Nagiklaro pa gani San Pablo sa Roma 14:14. Nga kung doon ay mukaon bisag unsa ayaw nagsawaya. Kay kana siya nagpasalamat sa iyang ikaon ngadto sa Dios bisag nikaon siya bisag unsa ayaw sawaya. Pero iya man gisaway nga mukaon og hugaw nga humanalimpihi sa Ginoo ikasa gyapon. Muna nga klaro kayo mga igsuon nga kana iyang ituan nga nagbarog siya nga wa gyud mapuypoy ang iyang pangatarungan. Tinuod na usa sa kapasiklap kay diha mo sa ka nagbuntaog nga haligi daplin sa baybayon. Nya ningon tong nagtanom kaning akong haliging gitanom dinhi wa gyud makapuka na ini. Pero sa gamay lang tapya sa baod pila katak na naluad ba dayon. So dili tinuod nga iyang gipabarog, nakapabarog gid siya ang iya nang una-una mo'y nagbarog. Pero ang kamatuoran sa Dios asa mabasa na sa Isaias 11:24 ang akong gisulti tinuod nga akong gitinguha matuman gisulti man sa Ginoo nga limpyo na ni-admitir man siya kini bang baboy hugaw ni makaon sumalas Leviticus 11:7 yes hugaw nang makaon. Ya kini gisulti sa Ginoo nga nagmalinis na ang tanang mahugaw nga pagkaon. Na makak Ginoo nini wa mamakak Ginoo ang imong pagsabot mo sayo. Wa mo ko mag-interpret. I was reading the lines. Muna mga hinigong mga igsoon, sayon ng pag-angkon sa kadaugan, pero lisod kabalibaran ang puong sa Ginoo. Ang puong sa Ginoo nasuwat matud pa ang akong isulti Tinoo. Unya ang akong gitinguha matuman nana sa Isaias 11:24. So ang gitinguha sa Ginoo nga limpyuhan na matuman na. Ya ningon man siya nga kining ang tagna matuman kina o uyon magsiya ang tagna matuman man na. Pero ningon niya nga gisulti sa kining Hub 14:2 nga ang mga hugaw magpabilin nga hugaw dili ginapalimpyo di man na tinuod naa sa Jeremias 22:7 masipong sa Dios ang tanan akong mahimo ang lisod ninyo masayon na nako nga wasog maghimong ginugsa kay di man na maghimong ginugsala di man sala apan ang iyang affirmation ang iyang conviction nga ang hugaw na gyud nato pero sa Ginoo matud pa niya ang tanan nga hugaw lisod ninyo masayon na nako sa kahugaw ang kalibutan sa kahugaw sa niya danog iba ngano wag uman ang kalibutan tungod ni Kristo nga mayad ka nato mo sa mga hinigugma kong igsuon akong una-una nga siyang pangangkon nga siya gyud nakapukan sa akong isulti parehara sa kamananagat nga nag-ugbog og simintong haligi. O niyo siya, way makapukan ini. Pero pila lang ka minuto napukan. Kaya ang bawod, sige magkankan. O tungod niya na napukan. Sama sa siyang pagpatuo, siyang gugalingon nga nakapabarog siya sa iyang pagsupak kanako. Ang sabot, wa siya kasupak sa kong iparog. Marang tinuod. Kaya ang akong iparugan, puong si Ginoo. Ang puong si Ginoo, way pagkausap, way pagkabalhin. Ningon siya, yangkon siya, ang baboy hugaw. Leviticus 11:7. Yes. Kung ka na baboy hugaw, ningon mag-Ginoo,
limpyuhan ko tanang mahugaw nga pagkaon. Na makakaginoon niya na, uwa. Kung siya wa, ang imurang unahuna mo sa'yo. Mga nigong bagong nga igsoon, salamat kayo. Akong gidapit ang atong mga igsoon nga mga dili katoliko. Pareha ni Glenn. Ako ning entertain pag-ayo. Nga ang bang style ini nga. Di ko ibalik na ko sunod Domingo. So, wapay tema ha? Yang pagabot ya. Muagda na yun. Muagda na yun. Siya nag-andam na. Ako pugog andam. Pero naglingkod-lingkod na ko niya. Ako na may dagang teksto din. Digod mapukan. Ang Diyos dili mamakak. Ang itinguha sa Diyos matuman. Leviticus 11:7 nga siya. Tinuo na. Mabasa na. Nga baboy hugaw. Ya ningon mas Kristo. Ang tanan nga hugaw nga pagkaon. Gilimpyuhan ako. Na makakginoon niya na. Uwa. Siya wa mamakagino, ngayon mong pagsabot mo'y bakag. O, sa may labot ko pagsabot mo, wa mo kung masabot, ni basa malago. Maraming nigong mga ison, magpantay ta. Nga, kamatuuran, diligid unsa sa mga una-una, aron lang pagtukan, aron lang pagpadayon silang gusto. Katapusan, nagisulti ni Tito 1:5, ang Roma 14:14. Ningon San Pablo, kung mukaon ka bisagunsa, tungod kay nagpasalamat ka sa Ginoo sa imong gikaon, ayaw nagpadlunga. O, niya sila kusog kayong badlong, kay hugaw yung baboy, ligid mukaon. Muna mga igsuon ka. Salamat kayo. Ang Diyos magapanalangin ka nato. I always welcome ni Dong Glenn sa iyang mga higayon mo rin. Sa watay, hindi ko magdebate karong sunod Domingo ha. Pagabot rin doon na di ay. Ako, may sa kadung na. May kayo nakaandam ka ako. Nag-review na ko. Nag-review na ko sa kong nabasa ba. Daghang salamat. Ang Diyos magapanalangin ka na to. Balik ta ni Dong Aling Bakato. Okay. Mao to si Brother Sok niya. Kini si Brother Glenn Abtek kini kayo. Pareha ni